Guys, mayong adlaw kanyang tanan ani ato sa balay Yuta Baligya. Okay, kini mo ang gate ni sa balay guys. O pasulod ta diri sa ilahang garahe, dako ang garahe o masulod og 5 ka service. Okay, o ganiya kita sa entrance o balkon padung sa sala. O ang ilang sala guys, dako ni ilang sala guys. Okay, luag kayo. Ito na po sa laing bahin o dili na po sa sumpay sa sala guys, taas ng ilang sala o ito na po sa palung sa ilahang unang bedroom o kwarto. Dako kayo ni kwarto, mugaway kayo guys. Okay, o ikaduhan lang kwarto guys, so dako gihapon mugaway o dili na po sa ilahang bathroom o kaliguanan, piting luaga na pay kalibangan o dito sa kilid dapit padung sa ilang kitchen. Duha kitchens ni guys, duha kitchens. Okay, ato unang kitchen to guys, okay ni ang exit sa ilang ikaduhang kitchen. Okay guys, kini mao gyapon ni sumpay sa balay guys, o kilid padung sa gikan sa native houses padung sa gate. O kiri sa pikas kilid ni. O naan diri nabutang ang sa unahan ang table tennis. Nakita na to nila ang table tennis guys, mao ni sumpay ni sa kung gingon didto. Dako ni guys og area. Dili gansi ang upalit ani guys, swerte good guys. O kini mao ni ang ilahang komedor. Mao ni ang komedor guys. O luag yapon o kani mao gyapon ni komedor o nadiri ang ilahang ikaduhang kusina ditso na o kini duha kusina komedor kananan o diri dapit ang kusina na po diri. Okay, kana diha ikatulong bahin sa ikatulong kwarto o bedroom ni guys. Daghan ni upat ni ka bedroom. Okay, kana kasilyas lahi po na kasilyas, dili na lahi po itong ganiya itong bathroom. Dako itong bathroom, dako pa ni kasilyas. Ika ni stock room. Pwede ni kung siya ma-stackan sa mga butang-butang o sa ipamutang ni mo dili guys. Okay, kini okay po ni guys, mao ni ganiha ang bedroom. Kanang kitchen nila guys. Duha kitchen ni kini mao ni ang ilang area nga pwede ka dinhi mag-office. Okay, diri. O po ni diri area po ni nga pwede po sa imong gamitan ani. Dako ni nga area. Okay ni mao ni ang giingon nga pakapin. Native houses duha ka buok. Murag silbi pakapin kay duha ni ka buok. Nay kasilyas ani. Apo ni silyas ani kaduhang ang native house. Kaduhang native house.